kings, the kings and queens. Oh yeah, we rule the world. We smoke cigarettes, man. I know we'll always end Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Simeon. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga guluhan, "Brother." If you were drowned at sea. Wow! Pagkaangayan nimo sa imong gisuloob, anak. Ready na kaayo kang mopaso og madawat sa imong medal. Wa gani ko mahibaw kung naa ba ko'y makuhang medal, ma, karong tuiga. Ay, naa gyud na, uy. Ikaw pa. Samot nang magsulob ka unya sa imong toga pohon next year. Ay, magka-proud gyud nako nimo dong, Celso. Thank you, ma. Unya ikaw, Simeon. Unsa man ka? Makagraduate kaha ka? Nganong dili man, ma? Kay kuwang man kas paningkamot do. Wa gyud ko nakita nimo nga magtuon ka dinha. Di sama sa imong manghod ay. Tan-awa gud ni si Celso oh. Naa pay mga medal nga madawat. Ikaw, sukad masukad, wa gyud kinadawat nga medal. Eh, si Celso ni bright. Siya may maayo pirmi. O sige, bagutbot nimo diha. Oha, ma oy. Adto sa ko sa bahay sa akong amigo, ma. Aw, sa utaman nga, mas pinanggaman yung manghod kini mo. Mao gani. Okay man tawag og ingon ana ba? Hmm? Dili lang ko padunggon. Nga naman, kay masuya ka sa manghod. Dili man sa ingon nasuya ko bay. Pabilib kini si Celso eh. Abi kay daygo na sa pirmi ni mama magpapa. Ako ba yun, bay? Paningkamot. Pakita nila nga sayo pag ilang pagtanaw na nimo. Na, kapoy oy. Di gyapon na makita. Mag-enjoy na lang ko sa akong kinabuhi kaysa mapareha ko ni Dong Celso eh. Nga ang naong kay dalang pirmis mga libro. Sige lag tuon. Suway lang ang pakita nila, bay, nga magtuon ka. Tanaw to kung sa reaction ni mama nimo. Simeon. Naunsa ka? Ha? Sakto ni akong nakita nga nagtuon ka. O ma, Uy, milagro. Padayon na, anak. Aron makagraduate ka. Ma, dili ko pareha ka bright ug kamayo ni Dong Celso sa klase pero wa man sa mahitabo ang hagbong ko. Pero mas maayo gid na naa kay medal nga madawat. Maayo na lang ba? Nga may ka pang hambog sa laing tao bahin nimo. Ma, O kung mahitabo na, nak. Malipay gyud mi. Sige ma. May kamot ko. Wow! Kugihan na gud nimo magtuon, Simeon. Siyempre, ako pa. Ayay, mamawi gid ni ay. Klaro kayo, dako kay kagrado ana. Sigurado gyud na. Good job, Simeon. Dako ka og grades karon ha. For sure, may medal gyud kang madawat ani. Di man akong inspirasyon ang gisulti sa akong mama, ma'am. Og ma-proud gid siya nako niya. Sigurado gyud. Maong balita eh dayon sa inig abot nimo sa bahay. Mao ba? O ma, So makagraduate gyud di ay ka. O ma, makagraduate ko with medal pa gyud. Sige. Maayo kong mauna. Ma? Okay ra ka, ma? Dili. Dili gyud ko okay. Way madawat nga medal ang imong manghod. Mao ba? Sige lang, ma. Naa man ko'y. Wa ko makinahanglan na ng imo. Taas kay kong pagtan-aw sa imong manghod. Unya ingon ani ra di ay. Ma. Uy, paitas ang mama nimo eh. Abi ba kung balipay siya kung agakita siya nga, ning kamot ka. Si Don Celso ra may gihapon na importante para niya. Nya, sa plano nimo. Aw, dating gawi. Tapos si tinarong unya, di gyapon nila makita. May pag magrebuilde. Bay, Simeon. Lipo nga gid ko na. Ubay-ubay sa dayon na inom. Lisod na kong pikang di sa hagdanan. Kuya Simeon! Ubog na sagdan! Wa kay labot. Kuya, ano mang kaoy? Nakabantay ko niyo ba? Nalain na kay kag tinagdan ako da. Ayaw, pagbuot. Kuya, Ano? Anong dangin tanan? kuya! Uy, ilang Busit ka sa kong kinabuhi. Ganun ikaw pa may nahimo na akong igsuon. Kuya, kuya, mahog ka sa hagdanan! Kuya, ikaw! Busit ka! Oh, Ah, kuya! ah! Oh, Celso! No! Diyos ko! Ayaw itaon pasagdiag akong anak. Ma, Ayaw kong ikapa! ma, Usa ka ni mahitabo sa imong banghod. Palayason tagad ka! huwag man ako tuyo, ama. Siwa tuyo ah! Klaro kaayo nga imong gitukmod ang imong manghod tungod kay dako ka og kasuya niya. Unsa man? Gusto ka nga mamatay siya? Ha? Ayaw sa ko pasangin ligi ko na, ama. Kaya bisan og nakita og gibati na ako nga mas pinangga ninyo nga ako manghod. Pero wa ko mga nga mawa siya. Ug gabi nimo. Tuod na sa lisay mong pagtrata nako. Walang lami gap sa kumanghod. Kay kung patas pa lang untang imong pagtaganda mo, di ni mahitabo. Simeon, Ikaw pala ka ba? Kung magkamata na si Celso, ulayas ko sa ato. Kalimti nga na pa kayo sa kaanak. Ay na, hinoon. Dugay naman nga murag usarang imong anak. Si Celso na. Simeon! Dong, pasalaw ako dong. Kaya ba ako nga nakadungog ka na ko? Sorry. Sorry sa akong magalasulti. Bisan kung sa mahitabo, pinagka na ka dong. Matula, please. Gusto na ko magka-istorya ta. Magpaabot ko nimo ha. Maghuwat ko nga mamata ka. Mahal ka kay namo dong. Dong Simeon! Nimata na si Dong Celso. Tinuod? Adtuon ako. Kinahanglan pa siyang mopahuway. Dong, pasaylo ako. Uwa ko kay Bao nga. Ako di ang hinungdan kanong naingon ani mo sa imong manghod. Sagdi lang ma. Nahitabo naman. Nak, hatagi ko og chance nga makabawi nimo. Ha? Please, ayaw na paglayas. Ma, Pasaylo ako, nak. tungkol ka di ko nagpaabot ani ma. Salamat kay nakaam ko na ka. Ug galimtan na lang to nato ang nahitabo. Salamat, nak. Salamat. Salamat, Pe. Okay na rin, mama. Udong, ug kita, unta. Mauki na ta. Wa man ko maglagot nimo, kuya. Kay bawo ko nga, wa kay intention nga pasakitan ko. Nakainom ka adto. Pagpakaayo na dong. O kuya, Dong, sugod ka ron. Dili ako pasugot na masakitan ka. Ako'y bahala nimo. Salamat kuya. When we were young, we were the ones, the kings and queens. Oh yeah, we rule the world. Di man maayo ang nahitabo sa kumanghod. Pero usa ni sa hinungdan kung nganong mauki na ang tanan. Si Mama, namawi gid siya o gipakita niya nga fair na iyang treatment namong duha ni Dong Celso. Di nila lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power, RMN. Mga higalang kaagi ni Simeon nga tagatayud Consolacion, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, "Brother." Oh, brother, we go.